Himata na din akong bahandi dire, naghangad anang TV. Alas 4 na din sa hapon, kamera din sa ako ang bahandi ug ang ako ang ugangan. Busy ang ako ang duha ka kagopa sa ilang trabaho. So man ako nang gipakaon og nutila ang ako ang anak din Kay ganahan kay na siya ring kalanuna pero dili niya kanon ng biskwit ang iyang kanon kanarang nutila. Lantawa ra na siya o iya na itusto ng biskwit ang nutila iyang kanon niya ang biskwit iya nang ipadaplin dira sa kadaplinan. Nagprito ra dai ko din og karning manok, gamay ra niya ako ang gibuhat kay kamerang duha sa akong ugangan ani mukaon. Nanawag manggod ang ako ang bana nga di daw sila mukaon diri sa balay. Gamay ra akong lutoon kay duha ra ka baba ang mukaon. Gaprito po dai ko diri gamayng potito kay ganahan man si Karina ani mukaon. Hi, hello, maayong gabi, maayong adlaw ng gawas mi mga bayot kay gipaanhimi sa iyang papa diri sa iyang tindahan. So narami aning kadaplinan kay entertain pa iyang papa og chicks. Taway nag-entertain pa siya customer niya. Maulaw kung sulod ba nga kanang naidahang customer. So diri sa dami sa daplin magpahipi sa aming duha Karina diri. Kamera di ang Karina diri sa daplin kay iyang tito tuwa sa tarbahuan. Kuan gitawagan siya ba nga na siya kliyente karon. So mo nang hinadto siya iyaw taming ubanon din ingon ko og dili ko kay wa ko kapangandam mo ko ligom nya muuban ko dito sa iyang office maula biya pud ta niya kuan maglingkod siya dito dako siya tae niya iyang kauban baho og ilok na malisod na. So si Hes lang gabi ningon siya cold gapagkarga nga ko ang kuan bahandi sa kinabuhi. Lugay apod mo gawas sa niyang amahan oy. Lamukon man tag tinaga diri sa gawas. Daghan na pa kay gwapong nangagi, nayati na gyud Humanagid mga bayot. Humanas siya og entertain sa iyang mga customer. Amo nang gi soroy-soroy si Karina while magpaabot pud ni sa iyang igsuon nga busy pod sa iyang trabaho. Alauna na diri sa kadlawon day mga bayot. Gaabre pa niya ang tindahan. Kay kani siya og tawagan na siya kliyente automatic siya man sa iyang shop kay doon ra magud pud kayo ang balay ug ang shop. Hi. How are you? Kumusta? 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 Okay, Rako. And then For us what to go else? Philippines, this talk my Philippine language. Moro to yung nahibawan mga bayot. Okay ra ko og hi kumusta. O di ba? Kay na nahibawan duha ka sentence yung nahibawan mga bayot may nalaman di mo zero. Ako ganak ko. Langga ni mami. Look at here na. Karina. Close na dahil mga shop dere mga bayot Di man gundi sila mga alas 10 sa gabi close na sila dira. Kana silang tanan din hang nagitalay mga bayot, mga shop na siya lahi na sila og mga gipang baligya. Si gwapo ko. Guwapo ko. Ay batik kog nawong. At batik ko now. Kasabot ka? Wala kasabot what I say. Wala kasabot daw siya what I say. You see the again. Wala. Wala kasabot what I say. Dayon, kaninga ko ang kapikas sa ilong ba, ang iya ang kaluha mga bayot. Dili siya maulaw og dalon dadon po ko niya og asa dapitang kumbira mga bayot. Bisan pag apikihon ko og nawong, mura siya og proud siya ba nga ang iyang igsuon nakapangasawa og laing lahi. Kay kanang nalay kaon-kaon mga bayot, maingon na siya og ingna si Celeste og muuban ba, pauban na. Karon dili karon na pundong balay, maingon siya mga bayot. Then aron ko na pod makalaag-laag ko. Johnny. Ganina lang nagpanawag naman niya ako ang bahandi Ganina lang ingon siya og kanang ubanta. Yawa mo ko kahikay gud mga bayot, mo pa pag humani Karina og kaligo ba. O pa koy ligo. Ubanon ko niya, then ingon siya og kay nakuno siya oy client. Then kuan ba daw kanang okay ra ba daw mo uban ko. Then ingon ko og kanang sunod na lang hiningon ko aron. Ako gisuot ang kuan mga bayot, ang regalo sa friends ako ang kapikas sa ilong nga kwintas mga bayot aron ingnon pud tagod og kanang kuan kanang dato ba nadato na atong liog din ha bisag piki good basta kay suoto na to ni akong anak ko nagmortogo na siya mga bayot kay dili mo sakayan na yang car gusto siya magpakugos unya very light bugat na gyud ba mo na nga mo na lang siyang ibutang din ha kay
Aron pod. Kuan aron pod kabalo na siya mo drive kay magsalig. Langga. Langga ni Mamang. Tay. Hi. Langga, look at here. Tambay sa ko kadto tre mga bayot kay busy ako ang kapika sa ilong ug tawag sa iyang igsuon. Bisan pa og isa ka oras na silang di makita mga bayot turag maghilak ang cellphone og di sila magkaistoryahanay. Istorya gina sila mga bayot basta di sila magkita ba. Ningon na siya kumusta unsay gipalit nimo, palit ana, inana na sila mga bayot. Sobra ka close kay na sila mga bayot kana manigarilyo na siya. Magdungan na sila panigarilyo, kulang na lang na sila magkuan, magdungan og kalibang CR. Inana sila ka close mga bayot. Where's the candy? Oh. But where we go? Huh? Daghan kayo og mga sandayong dre mga bayoto lang tawa. Oh, sandayong na sa amo. Then mga bolt na siya dra mga bayoto. Then naay mga abot unsa nang gipa. Magbintana man siguro na siya. Don't come here. Tagpila na inyo ang sandayong. My love, in Philippines, look at. In Philippines, we call that one sandayong. You see sandayong? Sandayong. Very good. Pauli na may mga bayot. Yan ang gisulod ang tarak ni Karina sa iya ang shop. Gibilin ra namo to ra siya ay. Nagsirado na sa iya ang shop, nagtagulkol na. Nahulog ako cellphone mga bayot kay gisipa ni Karina. Hiningon akong bana og wa ba din mo nagibutang cover kung wala. Then ayun siya nabuak ang kog wala oy. Siya okay ra na. Dugay kay nakaipot sa iya ang shop na ako ang bana oy mura magbayi. Kuan kani sila manggilihok-lihok mga bayot kanang laki-laki gud ba. Ang ilang bayi din mga bayot, bayi-bayi gud. Sa tuwa, ang bayi kay balong mo daro, kay balong mo munlay. Kabalo mo trabaho, mo panday, mo trabaho og pang nilaki. Diri mga bayot dili ultimong kortina nga isabit nga sa kanunon og hagdan. Ang laki pay mo taod. Inana mga bayot. Kaya naabot ko sa ila ang kinabuhi mga bayot aw ang trabaho ng mga kortina-kwertina si pagpiyungan ni Celestina. Kabuton gyud ang di angay makabot, charot. Mitaway ngit-ngit kay dapita din sa ako ang giagian mga bayot to. Nga baklay ming duha ni Karina. Wa na ko gikugos kay aron kuan ba, aron makatulog ni siya unya. Sudool na mi sa balay mga bayot. Ang ako ang ugangan galuto siya og soup, pidingon siya og magluto ko og soup para kanon ni Karina. So magpaabot lang ko diri sa ako ang bana mga bayot diri sa gawas. Kay karong naay may tawag gatambay sa kuan mga bayot sa dalan. Diri na ako tapuso ng ako ang vlog mga bayot. Dunhi anay ngit-ngit o niob kayong background. Daghang salamat sa inyong paglantaw mga bayot. See you tomorrow and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye! Say bye-bye nak. Bye-bye. Thank you. Teacher. See you tomorrow. Na, you see ikaw. Abi and Sissy. Hito. Hito. Ikaw. Abi ada. Oh, let it go, let it go. Bisito. We let it go.